Kalambigitan sa iligal na binuhatan ang sagad mga nahimong background sa mga biktima sa pagpamusil dinhi sa Jensan. Sagad batud pa sa mga biktima ang nalambigit sa iligal nga transaksyon sa droga, kawat, pagpanuli sa guban pang matang sa krimen. Hinungdan nga masulti niining taas ang porsyento sa risgo nga mabiktima usab sila sa pagpamusil o sa mga pamaagi sa pagpatay tungod sa motibong personal nga kasuko, onsehan o pagpanimalos. Napoy daghang kalambigitan lagi sa mga illegal nga activities. O ana gyud basta ang usa ka tawo nga ang iyang binuhatan illegal, high risk siya, taas siya porsyento nga mapatay po siya o mapusilan siya sa mga suspect. Kay makaingon ta nga naamanggoy gingon nila nga basta nga na imong buhat, balikan mo ka sa imong mga kauban kay magkaunsihan mo. Ana. Bisan pa man nga mao kini ang nahimong background sa mga biktima, gipaniguro sa kapulisan nga matagan gihapon og kasulbaran ng kaso ug madubag ang mga responsable. Kahinumdumang base sa datos sa General Santos City Police Office, ana sa 40 ka pagpusil ang natala sa Jensan ug sagad dinhi ang gikaigong narisulba na ug ang uban ang nagpabiling under investigation. In the heart of changing lives, kini sa MJ Fernandez alang sa 89.5 Brigada News FM Jensan, The Music and News Authority.